Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat. Ato sang iampo padayon ang kalinaw o kahusay o kalambuan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, o nga ang atong mga benefactors, ang donors nga nagsigi og tabang nato, pinaagi sa pagpalit aning atong mga slots alang sa atong proyekto, hatagan o sabunta sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili kami mabuhi kun wala ikaw. Busa aron magpuyo kami kinabuhi sumala sa imong kabubuton, hatagi kami sa paghunahuna ug pagbuhat kanunay sa mga butang nga matarong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esther. Si Reyna Esther sa dakong kasakit midangop sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong Ginoo ug Hari, ikaw lamang mao ang Dios. Nag-inusara lamang ako, ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi intawon ako. Hapit na itahan ko ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong mahinumduman, ang akong banay, nagsugilon kanako, giunsa nimo pagpili ang Israel, gikan sa tanang kanasuran, o giunsa nimo kanhi sa pagpili sa among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Hinumdumi kami o Ginoo. Umarika kanamo ni ining panahon sa kasamok. Hatagi ako og kaiso. Hari sa tanang Dios ug magmamando sa tanang gahom nga yutan-on. Hatagi ako sa hustong mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Aswero, kanang lampingasan nga leon. Usba ang iyang kasing-kasing, aron awayon niya si Aman, ang among kaaway, ug laglagon siya ug ang iyang mga lumalaban. Luwasa kami o Ginoo. Tabangi ako, nag-inusara lamang ako, ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan, gawas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong ginugog ang mga pulong sa akong bakba, sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gimong dako ang labaw sa tanan, ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako, ang Ginoo maghingpit sa iyang gibuhat ka nako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Imayaw ikaw, o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an,
Pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo o makakaplag ang mangita o ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog pan, o hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan mahibalong mohatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pakaha ang inyong amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigol ikaw, O Kristo. Si Jesus isip manluluwas, naghatag yod o mga pagtulunan aron ta maluwas, dili aron matiwas. Nya unsa may mga pagtulunan niya aron ta maluwas sa mga problema. Karon sa Ebanghelyo iyang gisulti nga pangayo o kamo makadawat pangita, kamo makakaplag, pagtuktok o kamo ablihan. Mutuo ba mo ani o dili? Nya mutuo mo nga makasulbad nig problema o dili? Ang kalibutan wala na kayo ni tuo ani. Imbis mangayo, ang gitudlo sa kalibutan pangutang kamo. Hay may inyong gisunod ana, pangayo o pangutang? Mao na, imbis masulbad ang problema, wa man mosunod sa Ginoo, midako ang problema. Napunan pa gyud Hinoon nga nag-away na. Hangtod nga ang mga amigo, amiga managsilingan sa una, karon di na magkatinan-away tungod sa utang. Kay wa man mosunod sa gisultis Ginoo nga panghayo. Muna si Reyna Esther sa unang pagbasa, nangayo gid siya. Nya, nangayo siya sa Ginoo, pero muduol siya sa gitawag niya lampingasan nga leon. Pasabot, tao nga bato og kasing-kasing. Sa wapas siya muduol aron mangayo og pabor, nangayo usa siya sa Ginoo. So mao na siya ay pangayo. Sulbad yung problema. Wa kay bugas, pangayog bugas. Pero pangayo sa Ginoo. Ginoo, bani ko, mangayo ko karon. Tingali, balibaran ka sa una nimong giduol. Nga, ingon sa nang Ginoo, balibaran man ko Lord. Ingon sa nang Ginoo, pangita. Napa may daghang balay, napa may daghang tao, pangita. Ay kauwaw sa doy, pagpakauwaw. Sulbad yung problema. Kanang mauwaw ta sa tinud-anay, magpadala gani ka na, nga dugang-dugang ra ginas problema kanang kauwaw. Pakauwaw gyud. Muna ako uwaw biya kay sige baligyag slat. Ang mangsag mangloan ko, mulon ko, mangutang ta. Aron iniglakaw na ko dinhi og balhinon ko or mukalit ba kog kamatay, ang mapuli nga pari magsigig yaw-yaw. Bidlan man tag-utang ng panuay paria. Kita may pabayaros utang. Pakauwaw gyud ko ron ninyo. Sigig baligyag slat. Nya usar gi assurance diha nga kun mo palit mog slat, tagaan sad mo sa Ginoo sa tanang grasya nga makalipay o makaayo sa inyong kinabuhi. Dili ako'y muhatag, ang Ginoo.
Nya di gani mo kadawat paning lagi siya maayo. Kay matod pa niya dire sa ebanghelyo, di gyud mahitabo nga ang inyong amahan muhatag og dautan basta mangayo mo maayo. Kay bisan gani ang mga buangon nga mga ginikanan dinis kalibutan, di man gani muhatag og dautan basta mangayog maayo ang mga anak. Og mangayo kunog pan, di man gani muhatag og bato. Og mangayog isda, di man muhatag og bitin. Unsa na ka ang amahan nga tuas langit, mo na inigpalit ninyo og slat pangayo dayon. Unsa may imong pangayoon nga maayo? Ayaw ing na nga maayo unta ko sa akong sakit. Nga naman, posible man nga patyuno na gyud ka. Unsa may imong pangayoon nga malipay ko sa akong sakit. Nga magmalinawon ko sa akong sakit. Tanawa, di ba smile dayon ka? Ika, humani mo nagpangayo, mo smile ka eh. Ang imong stage 2 nga cancer, mo stage 4 dayon. Nga, lipay na kay ka. Magunsa man og ma-cancer free ka. Pero gasigig kusmo dang naong. Di ba? Siging reklamo, siging yaw-yaw. Daghan man karon nga mga healthy nga mga tao, healthy physically, pero unhealthy emotionally o psychologically. Patay why ayo. Nagani uban karon nga healthy kay lawas, muambak na noos building, maghigot na noon og PCs liog, magpusil paso. Nga naman, why Ginoo ang kasing-kasing? Muna pangayo. Nayuban ron, moingon pagtuktok. Moingos Ginoo, yung Ginoo pagtuktok o ang pultahan pag-aablihan. Kung sa'yo buhaton, mukatkat manuos kural, manglungkab manuog balay, niya napagilain, mag-scammer man hinoon, mag-corruption man noon, mangawat man, either sa internet or sa actual nga balay. Gadugang-dugang sa problema. Ang resulta, nakakuha man tuod og kwarta, pero nawa nasad ang kalipay, kalinaw o kabalaan. Na'y kuyaw kayo. Niya ka nang ingon nga, sa tungo sa pangita. Ang uban karon di naman mangita. Unsa na may ilang kuanon? Tulpok-tulpok lang. Di na mulakaw liko la balay, tulpok-tulpok. Gusto ba og instant? Mangita gade pasabot muhago ba? Lakaw-lakaw. Oy, tulpok-tulpok na lang internet. Muna ingon, ari na lang ko mangita sa internet. Di na saktong pangita internet ha. Pantan mangita kag bana or asawa niya anak kas internet, patay ka diha. Ngita gani, suruyan na tanang balay, nanay asaw hunon diha. Atod pa sa akong idol kay nga pari sa una, si Anhing Monsignor Santos de la Serna. Ang iyagyong i-advise nga di ko kalimot, kamong mga dalaga o gulitaw, gusto gani imong makabana o makaasawa o tarong nga tao, ayaw mo pangita didto sa diskuhan, didto sa sugalan, didto sa padang uban dihang lugar. Diha mo pangita sa mga tao nga mulinya sa kumpisalan, mulinya sa kalawatan. Di ba? Sakto na, dili. Okay, usahay, sad. Doon na rabay, naglibog ko nga nung gi-repeat ni Kristo, tanawa ha? Kani, tulukibon ba yan eh? Pag humanyag sulti nga, pangayo kamo o kamo hatagan, pangita o kamo makakaplag, pagtuktok o ablihan ang pultahan alang kaninyo, gibutangan niyag sumpay, kay hatagan ang mangayo o makakaplag ang mangita o ablihan ang pultahan alang kanila nga nagtuktok. Sa may emphasis ani?
nga pagbantay pod sa imong gipangayo, pagbantay pod sa imong gipangita, hain ka nangita og unsang pultahana ang imong gituktok. Basin ang pultahan nga imong gituktok, pultahan sa nag 5-6. Di ba? Inig pangayo nimo, rilisan dayon ka. Tanawa, di ba? Sunod buwan, sunod tuig, purti na gid nimong problemaha. 5-6 man. Asa man ta mangita? Mo lagi to ingong Monsignor Tusing, pangita sa Dios non nga paagi. Nya unsaon man pagpangita sa Dios non nga paagi, unsaon man pagtuktok sa Dios nong paagi, unsaon man pagpangayo sa Dios nong paagi, kinahanglan maayo nga butang. Muna ang gi-emphasize diri ni Kristo, maayong butang. Ayaw pangayo og daotang butang. Mananglitan, mangayo kag bana, mangayo kag asawa, tungod kay ang imong edad nilapas na sa kalendaryo. Maayo na o dili? Ha? Oh, murag maayo. Pero kung ang imong gibasihan, ang imong edad sa imong pagpangayo, dili maayo. Ingna lang, nga Lord, ang akong kasing-kasing nangandoy og bana or asawa. Kung nakay ihatag, ipakita lang. Di ba? O niya, sad perti masad nimong garbusaha, himili masad kay kastanan. Mayong Ginoo na ako'y gihatag nimo, imo ra man sang gisnab. Sa kinsa man, sa kadto daghan kay patik nga siga kay mata. Mao man ta to manguyab man ta to nimo. Oy kalain sad atulod oy kabati sa tugnaw sa mao na. Himili man ka ang imong gibasihan sa imong pagpangita, ang imong mang pride. Testing yo. Di ba dali kay kakakita. Nya pagkakita na nimo, gipangasawa na ka, sige hagkulata. Unsa may mo isultis Ginoo? Nganong gitagaan man ko nimo Lord o kaning animal kayo nga bana? Ang Ginoo, ang imong gipangita bana man, kana bana na. Di ba? Ang importante nga na kay bana. Sakdi lagi kulata. Pasabot naman, nanadyo kay bana. Niya, sugot mo na. Di na ihatag sa Ginoo ninyo kay ang imong kasing-kasing dili man gugma di ay ang gapatigbabaw unsa man garbo og imong selfishness. Nga gusto lang ko na ay bana kana sang buutan, gusto ko anak na kana sang buutan, dili ay ang tanang ihatag sa Ginoo makaayo gyud para gyud kaluwasan. Makaasawa gani kag animal kay tanan, maluwas ka diha. Makabanagi kag buangon kayo, maluwas ka diha. Ang importante maluwas, dili lang matagbaw or malipay ang atong gusto. Ako bitas una ngayo ko sa Ginoo og parokya, mga 5 pa ko katuig sa pagkapari, wa ko tagai, butang hinoon ko sa seminaryo niya, nangayo na sad ko, pag human akong napo katuig sa pagkapari, ngayo na sad kog parokya, kay ang ako mga kauban kasagaran nga mga naordinahan na may parokya, purtigid na kong hangyo ning abot pagyud ko sa obispo, gipadayag gid nako nga gusto nako parokya, gibutang na noong ko sa prisuhan. Mao to diha ko nakat-on og dawat na kini mao gini tingali makapaayos akong pagkapari. Mao to gidawat nako ang prisuhan. Sa diha nako sa prisuhan, nangandoy nako nga mopuyo sod sa prisuhan, kay na in love na kay ko sa mga piniriso. Sa una hadlok kay ko, nadugay di na ko mahadlok. Sa una ang baho sa prisuhan nga murag musakit ang akong ilong, nahimo nang murag perfume. Mingaw na ko di na ko kaadto sa prisuhan.
Hangtod karon sige gyapon tag adtos prisuhan dinis ato sa liluan kay gimingaw na gyud ko. Pag abot na anang panahon nga wa na ko nangandoy parokya, gihatagan ako parokya. Mao ning nag-abot aron dinhi. Nga mayon dayon ko ni naninood man gani ko sa didto pas prisuhan, samot na dinhi na gyud sa akong gipangandoy. Gipahinog ra des Ginoo ang akong gugma kanang dili na paras kaugalingon. Mao na ni ron ang nahitabo nya og sunod ani patyon sa Gus Ginoo. Okay kayo. At least natilawan na nako ang akong gipangandoy sa una. Gihatag sa Ginoo sa saktong panahon, in His time. Mo nandun na tayo kanta nga in His time. Di ba? You make all things beautiful. Sige, lingi ako na imong tupad. Ing na kumusta man ang gihatag sa Ginoo nimo karon, makaluwas nimo. Matan na ba, inakanang gihatag sa Ginoo nimo karon, makaluwas ba? Anak, bana, silingan, kaubas, opisina. Depende ra gina nato. O kamautang mo dawat sa Dios nung paagi, luwas kita. Kung atong hunahunaon nga kining tanan gi-provide nis Ginoo para sa akong kaluwasan, luwas kita. Pero magsigi tag reklamo, siging reklamo, tiwas gyud ka diha. Bisag kanang imong buhok, hinatag man nas Ginoo, kanang uban sa imong buhok, hinatag nas Ginoo, makaluwas na nimo o makatiwas. Kung imo nang reklamuhan, tiwas ka. Imo gay nang dawaton, luwas ka. Ana. Kanang imo rong sakit nga cancer or kanang imong sakit nga kidney failure, gialaw man nas Ginoo, imong paminaw, makaluwas na nimo o makatiwas? Mag-goal kay kana. Labi nagwa na kay ikapadialysis, wala na kay ikapakimo, nya portigin nimong kisi-kisi, imo yung pangayuan ang tanang tao, kana, tiwas kay ka diha. Pero muhigda lang ka diha, maghuwat kag kanus aka, mabugtuis imong ginhawa, i-offer nimo ang imong sakit ngadto sa Ginoo, kana, luwas ka. Tana usbo na nakog sulti dinhi nga madialysis na gani ko, mao gani desisyon nga dialysis ko para para mutaas-taas ang kinabuhi, moabot og 5, 7 or 10 ka tuig, pero sige dialysis og wa na dialysis mamatay. Ayaw na ko ipa-dialysis mamatay ta. Mao na di na lang kumusupak ba. Nganong supakon man gina nga patyuno naman gyud, iprolong-prolong pa gina nga gausik-usik na lang nas kwarta, ihatag na lang nas mga sakristan nga nag-eskwela pa, sa mga lectors nga way ikapliti pero himsog kay iglawas, tagain na sila pliti gikan atong akong para dialysis, para chemo. Pero ako, sos, ang dami na lang kog lugar sa bahak. Maura man gina-ending nato bisag unsa og dialysis. Din alang ko maghasol, sige pagpangutang, sige pangayo, masuko pag yung di tagaan. Ayaw na patyuno na ka, dawata. Og mao sad na ang gustos Ginoo nga kamao kay itang mangayo, kamao sa tang mudawat. Ayaw pagreklamo og unsay ihatag sa Ginoo, kay ang tanan nga ihatag makaluwas. Muna ang slots nga inyong gipalit makaluwas. Gahapon ang atong halin niabot na og 6,270 ka slots. Pakpak. Dako taghalin gahapon niabot og 608 ka slots. May untag mapun-an ig 1,000 na sad ka slots, no? Nindota ka, dali kini mahuman og kahalin. Pero di sa dihatag sa Ginoo, dawat na maginay kuan in His time. Pero ang nindot kanunay gitang maghunahuna nga ang atong dawaton ug ang atong nadawat gidesign na ginas Ginoo para sa kaluwasan ug para sa kabalaan sa atong kinabuhi dinhi sa yuta
ug didto sa langit. Manindog ta. Mga igsuon, mihimog saad si Kristo sa pag-ingon nga pangayo ug kamo hatagan uban sa mapaubsanon ug malaumon nga kasing-kasing moingon kita, amahan sa kaayo dungga kami. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga sulod ni ining maayong panahon sa Kwaresma, mapalad man ang inampuan sa tanang mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga ang mga taong naglunang diha sa mga bisyo ug sa masalaypong pagkinabuhi, mangita ug mangayog kapasayloan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga mapadayunon unta kitang moampo bisan sa unsang mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga ang mga masakiton makakat-on sa makahuluganon ug makaluwas nga pagpas-an sa krus sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makadawat sa pasaylo ug mabanhaw uban kang Kristo hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo dungga kami. Langit nung amahan, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing, among gipangamuyo kanimo, nga dunggon mo og dawaton kining among mga pangaliya, nga among gituboy des gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa pangkapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluhi ang mga tinguha sa mga nangalyupo kanimo, ug human madawat ang mga gahalad nga mga pagampo sa imong katawhan, kabigangan ha kanimo ang among mga kasing-kasing.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kaning Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, gihatag mo ang santos nga pagkalawat aron pagpanalipod sa among kaluwasan. Himoa kini nga maamong panabang karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine providence. Nya ihatag ra ni Ginoo nato kung mangita kita sa makaluwas ug mosunod ta sa pamaagi sa Ginoo dili sa tawhanong paagi. So salamat sa mga tao nga mipaambit kanato sa ilang mga grasya pinaagis pagpalit sa atong slots. So ang atong SBF DAG nga slots na natay halin nga 6,270 ka slots, 69,730 slots pa ang nahibilin nga tag 500 per slot. So atong pakpakan ang mga namalit ni ini. Salamat kayo sa pagpalit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.